Hey, what's up guys? Welcome back to my vlog. I got 3 days vacation guys. Normally did ko mag-on sa akong alarm clock but this time nakalimot ko. So ako siyang nakamata ko sa alarm clock. And sad nato kalimtan no og off ang ato ang aircon para dili taas kaayo ang atong views. So normally every start of the day ang akong primerong buhaton is mag-check sa akong phone, sa akong messenger kung naabay nag-chat mga laki no, charot. Ato ang Instagram notification, ag atong Facebook o ang ato ang TikTok kana siya nga mga social media nga applications. Og di sa nato kalimtan guys, so magpasalamat sa kahit ano nga iya patang gipamata. Okay, ni ana gid akong position every morning dala stretching na siya guys. Ana o tuhad-tuhad para at least magamay-gamay no, ma-stretch ang atong mga tummy. Wata kay balong basin pa mo flat pa nagmaayo ang atong tiyan ni ana pugong sa edad o stretching ni ana pa sexy ni ana ra gid siya guys. O primero nato ang task nga buhatan every morning is ang panghipo sa atong higdaanan atong i-arrange guys para dili gubot no, para hapsay kayo sa ato ang pananaw. Ana mag-arrange sa ato ang higdaanan. After na itong panghipo sa ato ang higdaanan, mag-start na din tagluto guys. Para sa itong pamahaw, simple lang na akong pamahaw. It's just a scrambled egg na naa siya longganisa o ang longganisa ako sa Changi. Saute using sa Bombay. Muna siya ang ato ang scrambled egg. Nga ako na siyang yung seasoning no, pampalami like pepper o kanang ginisa mix. Mano siya pang gibutan. O imo ra na siyang sukay-sukayon hantod mahuman o mao na iyahan lang nga naluto no. After nga maluto unsa pa matang gihulat ato nang i-prepare ang atong ginisa. Mao gyud ni akong kagulaan basta magluto ko kay ako'y choice ako gyud ang hotdon tanan. You know nagsagduwara na siya ka itlog, nagbutang na ko siya upat. 4 pieces nga longganisa daghan na jud kay na siya. Ana atong partiran og tubig. And UFC ketchup akong ganahan no, kanang chili ketchup man akong ganahan. So first thing first, basta mamahaw dapat magpasalamat sa kahitasan. Okay. Ni ana. Lami gyud na siya partneran og ketchup guys ang ato ang itlog og longganisa. Ana no magkupotag ketchup na gyud tay ma-remember. Sorry kayo sa mga minors mga viewers na para rato siya sa mga adults. So let's have some breakfast everyone. Please don't forget. Breakfast is the most important meal of the day. Nganong importante gud ang breakfast kaya naman gud sa buntag ang ato mga planning and decision making nga gusto nato mataubo sa ato ang tibuok adlaw. Alright, to make sure nga maka-decide ta og makaplanta og tarong dapat busog ang atong pamati, di ba? Correct or correct ko? Ana sa mga unta. After og gumagkaon sa wako'y choice, ako ra gyapon ang mag-biscuit guys kay ako ra man usa nagpuyo sa balay. Ni ana no. So, don't forget to drink a plenty of water to keep yourself dehydrated. Ay, hydrated. So, of course, so magpamahaw, aron makompleto gid ang ato ang adlaw, di ginato kalimtan ang pagpangapi. So, while nangapi ko guys, na nagkunaon na kung unsa may akong ganahan ron may tabok ang adlaw. Okay. Maglaag ko, akong kontakon ako ang mga BFF, si Ike, and ang ako ang sidekick no, nga dali ra kay nako ma-contact anytime, anywhere. Dali ra gyud kay na siya motando basta na ako request si client. So naka-decide ko nga makaligo ko og dagat. But before ko mula ka make sure nga limpyo ko og nakaligo sad ko og of course basta naata sa banyo naagi concert nga mahitabo paminawa. Regine Velasquez kabahan ka na umana to no, nahuman akong ilis, nahuman akong ligo. It's travel time. Ano akong kalagutan guys, basta mag-travel, magawas kong balay. Kaya hashtag yung trapika, sag-asa ka within Metro, Cebu, sa Mandaue, o sa Lapu-Lapu, hashtag yung trapika. But naay advantage guys, kung mag-travel ka sa Cebu. Kay nindot yung kayo ang mga talanawon guys. Tanaw ka sa left, right, sa imong atubangon o sa imong likod. Everything is so good. Mga bitan ng ginaingon ako nga Cebu is my retirement place. You know guys, Cebu has it all. Gikan sa white beaches, sa mga islands, sa mountains, sa waterfalls, unsa pa na diha nga lain-lain nga tourist spot.
Kompleto gid ang Cebu guys, gikan sa mga buildings, sa mga economic zone tanan. Basta bisiha, mao nang daghan jud kay mga turista dinhi nga maglaag sa Cebu. So I decided nga dinhi ako matiguang. Okay? So mao to siya. So ang ako din travel run going to north, mao nang nakita ninyo no nga niagi ko sa Mitsumi. My company for 10 years. O niagi na sadta dinhi sa Carmen at Cebu. So nice kay dinhi ang mountain scenery dinhi sa Carmen guys. Just a trivia lang guys no sa about sa Carmen Cebu. Same na siya og fiesta sa Cagayan de Oro City which is August 28. So ang ilang patron ni Ana is si Saint Agustin. Mao na siyang marag di nako ganahan muli og Cagayan de Oro, mabista na lang ko sa Carmen Cebu. So this time na ta sa Catmon guys, ang akong laag di ay is going to Catmon. Mauna sila ang home of lamian nga bibingka. Okay, so nisulod mi sa resort. So yung nakita si Ike sa Majestic Resort. So barato ra kay dinhi ang ilang entrance fee, ang ilang mga cottages. Very nice guys. Mao ni akong ganahan yun sa Cebu, bisag imo lang lakawon gikan sa balay or mabiyahe lang kag one ride. Nindot na din kay imong maadtuan mga beaches nila, mga tinaw kay crystal clear water ni Ana. Just a trivia day guys about Catmon. According to my dear friend Vicky, officially the municipality of Catmon is a fourth-class municipality, the province of Cebu, Philippines. According to the 2015 census, it has a population of about 30,471 people. It is located on the coast of the Camotes Sea and north of Cebu City and next to the town of Carmen. Then after day sa Catmon, maunday na siya ang sugod no. Okay, so actually na ay mga 10 things to do in Catmon, Cebu. That includes a climb the second highest peak in Cebu, which is the Mount Capayas. Alright, naasad na sila hot spring, which is mao ang Isoy Hot Spring. Naasad na sila waterfalls no, katong famous Tinubdan Falls, and also relax and chill at Hinagdanan Beach of kilometer 47, and also experience a somewhat Spanish era at Nauna Beach Resort, and also the experience adrenaline rush to Katingo Falls, and naasad sila bantayan sa Hari or Watchtower at Catmon. And of course naasa na siya festival ang Catmon, which is the Budbud Kabog Festival, and naasa na sila cave which is the Lumanoy Cave, and lastly ang ilahang specialty dinhi sa Catmon which is the Budbud Kabog, aside sa ilahang bibingka no nga sikat sad kaayo sa Catmon. And for today's video day guys, sa mga type of person nga ganahan og kanang quiet, hilom nga place, kanang mingaw ba, og naasay kanang murasad siya og extreme or og challenging kanang bitang diving, mga cliff diving, jumping og mga ning-ana di ko ganang samot mga guys. Then kani siya is a perfect place, kani Majestic Resort, which is ang ilahar yung entrance is only 35 pesos. Then naasad sila mga cottage and room na pwede nimo marentahan, like for example ang ilang room mo range of 500 to 700 pesos. Then nakalimot bitaw ko sa cottage ni Ana. So naasad sila pagkaon, restaurant kini nga pwede ka maka-order, o naasad sila budgetihan na malingaw ka para sa katong mga pilingon nga mga singer. Yes, akong giingon nga mahilig jud ko mag-dive o mag-cliff jumping no. Ang kining Majestic is perfect for me kay tungod lahom kay siya guys, anya clear crystal water pag yun siya, tinaw siya kaayo na dili siya samok. It's a perfect place para nako. Kung na may plano guys nga moadto og norte, especially sa Catmon, then ang inyong budget is very tight, I would recommend this Majestic no. Malingaw na jud ka, okay na jud kaayo. Makamuni-muni ka, makaunauna kas imuhang mga lakin no nga nang ghosting nimo, wala na reply sa chat. Mga ning ana og ang imong mga kaagi og mga kasakit ana, maka-remember jud ka guys og makahuna-huna. Do nga inyo makita guys nga largo na din siya deep nga or lahom ang tubig. Actually naas lagi himo diya sa kilid nga mura siya og swimming pool which is intended para sa mga kids og sa mga tiguwang nga mga mugbo kaayo.
Og sa katong mga dagko nag-edad nga hantod ron di gyapon kay balo mulangoy, maluoy lang ta nila. During the time day guys, tag-om siya no, nagaulan-ulan, unya bati ang panahon og tugnaw ang panahon no, which means it is perfect time nga mag-coffee or anything nga hot no. So we decided nga mo-transfer og laing lugar and found this sea salt cafe in which sikat ni siya guys sa ilahang naay sikwati og naay puto nga naay tupad sad nga slice of mango nga very very tamis. Just a trivia lang di ay guys no, puto ang tawag din sa Cebu but sa Cagayan de Oro it's tibukay. Anyway, Sea Salt Cafe is the latest addition to Grotto at kilometer 49 and is designed for passers-by who wants to take a moment to appreciate the magnificent views of glistening waters and blue skies. They serve food that properly complements the gentle sea breeze and improves the seaside experience. The interior is purely made of wood with simple designs that don't steal the spotlight from the views but are still pleasing enough to look at. Sea Salt Cafe just adds more reason for Catmon visitors to pass and stop by kilometer 49. Kamu guys, kung tingtugnaw or bati ang panahon unsa may inyong comfort food? Yeah, I know, sikwati og puto is the perfect combination. And lastly day guys, before ko ni uli sa Lapu-Lapu City, ni hapit ko sa Yati Liluan o nitilaw aning dessert sa Cafe Central na very very lami o dili sa kayo siya mahal. Thank you so much everyone for viewing. God bless us all.